Pila pa man ka oras, pila pa man ka adlaw, pila pa man ka bulan para ikaw ako nang makalimtan. Pila pa man ka luha ang angay kong pahiran para mawala na ka sa akong dukhan. Pila pa man taon ka botilya ang angay kong itumba para imong ngalan di nasangpiton sa akong baba. Pila pa man kaunlan ang angay mabasa para mawala na ka sa akong kuna-una. Pila pa man katambag ang angay kong paminawon para dili na ka nako angay panghandumon. Pila pa man katambal ang akong imnon aron ako makamatngon ng atong relasyon dili na nato kaya pang ipadayon. Pila pa man, pila ka pila ang angay kong bilangon aron ako maka-move on.